Hayaan na eh. La! Oh! Sura na pag-apo eh. Nagunsa ka! Uy! Tabangi ko lang. Nagunsa ka! Ano man? Nung nag-spalto lagi mong naong lagi. Sino to na kasada na kung naong espalto ni? Hindi na espalto ko. Sana! Ay! Sino mo gibutang? Pag-gwapo man eh. Hala ka! Di na ka mo gwapo, uy! Sabayitan ni mga storya eh. Butangan ako aning kayo para mataktak ng mga kuan-kuan kung naong. Hala ka lang, giapay lagi na yung kilay lang. Buwan na yung kay kilay, anak. Nalimot ka ni ko ganing kayo. Butangan ako kung kilay. Hala, pagtangtang, anak. Natangtang na kapil mong kilay. Mura na ginaglubot ni mong naong. Ay, gaon di karon. Luka, tabangan. Tangtangan ni Bill. Sura oy. Gisakit tayo. Sige, manggugag puan ko. Gusto pa manggugag magwapo, God. Pag-gawin na yung tabangi ko ba? Gusto rin niya ka magwapo? Oo, gusto mong gwapo ka na. Nangan, inanit itong naong mangarap dito mong gwapo. Yun, Yeah. ato rin paggustuhan itong naong. Masawat ka bati. Saan ang gusto nyo ka bahimo para sa naong ng mga artista? Oo, artista. Nga kung artista po, kinsa pong artista nga imong gusto? Oh, Gerald Anderson. Uy, sino po? Daniel Padilla. Uy, Puro ka na ko anak. Dili. Kung sa 100% naroon ko sa mga... siguro mga na... Roglison, magkaya naaboton lang. Uy, 4% siguro ko. siguro kung nangandoy ka ni Kuan, paano mo nasabi? Alam, ha? Kasi paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Kung di ba si... Aling tsukulit? Kailangan na kami! Huwag nga Ay, naman. gayaga diya, uy! Magtabangin ako, sige mo nung kagayaga noon. Kabalo ka ngakuan. Agay! Tabangan, nagtaka! Gago ka mo, mina! Kalit ko, gago ka na! Gago ka mo! Kalito ka na, para padala! Sino pagtuwa ni wax ni may butang nakuha mo ni? Ay, pagkalitan! Ay, butang! Kailangan kami. Lolo, apil mong kilay, wala di kay kilay, ani. Mura na gini mong naglubot lagi. Ikaw eh. Kaya tabangan ta kami. Loko, gahi, may kayo na. Ano yung tinigil gini yung? Ay, na. Ay, lagi ko, kalitan lagi. Hinaya lagi. Hinaya ni mo eh. Naya, naya. Ki, matangtang na lang. Hinaya naman ako. Gahit ni kong gibutang ano eh. Labag kuya ulam, apil nagtangtang imong naong lap. Kaya naman kayo matabang wali mo. Kaya tabangan ta ka. Agay, hinaya ko no! Kalakaw to eh! Hinaya ka na! Sama na siya. Ay, hinaya! Kasama ka eh! Kaya rin eh. Lo, imo pa mang ginigikuan, good. Lo, apil imong kilay. Lo, gahi, may kayo ni. Ay, hinaya. Gay! Oh, tokon ka. Umuto ko ng toto yun. Tabangan ta ka. Tabangi, hinaya lang ko. Kasakit ka ayo. Sige. Loko, patay. Ay, hinaya ko. Kasakit kayo. Haptos kayo. May ikaw ko rin tira, hinay ko na. No, loko, ang piling mong naong, wala kay naong. Kaya ni mo yun. Sa tataba. Hinaya na. Pagkod. Sa tokon kita karon. Suko, nung ka, tabangan kita ka. Pero di paninguhan na itong gwapo niya. Naong ka mo. Tarong ka ha? Isa mo dili mo gipagapuhan di ay. Ikaw. Nga gwapo na magandaan para ako. Gwapo para na ako. Ako kayo gipagapuhan no. No. Hangod. Nani sige gipagapuhan. Ay, lagi biraha. Mura ka kabira ka ng lagay. Nauna din ang lagay. Ano ka dili na matangtang, patay ka kaning kilay. Wa na kay kilay. Wa na kay mo giapil man ni ang kaning buhok. Na, giapil man ni mo. Tawas mo ilong eh. Yung side. Di. No, mo pa imong ilong nga permining muranig palwa. Ano ya? Ay, inis kili murag takong. Loko. Hinaya ka ba? Tapos. Wajud kayo, wajud klaro eh. Ya, sa, wa man gyapon ka one part artista. Lare. Katuko ko moro mo dyan po naong na ko eh. Eros kay pangan yung sa yatas Ginoo oy kanang duwang ka. Kita ko sa... Pasalamat ka gitagaan ka sa Ginoo ug dako kay ilong. So dagdag ka hangin manggap. Latay ka rin. Grabe ako ba naglisod Ginoo. Agay! Pasalamatan mo sa Ginoo. Hinaya kong kira, may ibot! Ibot yun ang kapil. Sabi na misagol mo din nga kuan, murag sa lubot, mas kaliro ng gibutang na yan eh. Asa man ka nang spalto? Lapasabaan yung ka sa DPWH. Nga man, Nanguha kang spalto. asa ka mo ha? Ito dalag ka sa iwi na dito sa Medina, no? Kasada? Oo, kaya yung sa kulang mo nung tugdo katakos. Ikay nagkuha dito? So, magkaoy.
sakit jud ba ni? Ayaw ko na kilay ko na apil. Ganina ka. Hinaya, sige kukuhan. Gago, ang biyaga ka, may klaro eh.